Attorney Rufil Fernandez Baño. Attorney Rufil Fernandez Baño. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Inigya po niyo boss kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Baño. Mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado pitsa 25 na buwan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagang tagpagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong masgutanan karong butaga mga higala. Dunay sunog nga ni Ulbo kaganinang pasado alas 2 kadlawon dito sa may Nasipit, Barangay Talamban ning Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Ato tagagpagtagad may gala og unsa intay kahimtang sa mga kaigsuonan nato nga nasunugan dito sa maong dapit. Samtang sa laing bahin magnitude nga 4.8 nga linog ni tayog sa Dakbayan sa Subo. Alas 10 kagabi nabati usab ang lain-laing gikusgon sa pagtayog sa silingan nga mga lugar. Straight to the point. Apil dinis Dakbayan sa Sugbo og sa atbang sa Northern Cebu sa lalawigan sa Leyte. Straight to the point. Medyo nabati gyud mga higala ha kadtong maong linog alas 10 kagabi. Mura mga higalag ang uban og makabatyag mahigalag pagtayog maghuna dayon na linog ba or naunsa ba? Murag naanad na lang po ng uban mahigalag wa pa magluhag-luhag ang bangko or unsa ba? Kataring pagtagad lubutaga sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin San Fernando El Rey Parish sa lungsod sa Liloan. Matod pa gisirhan una human usa ka babay ang napalgang wa nay kinabuhi sud sa maong simbahan kagahapon sa buntag. Straight to the point. Nasuta sa CCTV camera nga diha gihimo ang krimen sud sa simbahan o adunay nahimo nga desecration hinungdan nga himuon una ang right of reparation una mabalik ang naandang mga kalihukan diha sa simbahan. Straight to the point. Ato sining pagtagadlo nga buntaga mahigala sa atong pagaban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang lokal nga kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo mopagawas og travel advisory human ikatap ang fake news nga nagkanayon nahubas ang tubig sa Kawasan Falls. Straight to the point. Fake news ni dili ni tinuod mga higala. Apan sa niaging adlaw dunay usa ka tour guide nga nasamdan diri sa iyang abaga. Human nahulgan og bato atol sa canyoneering trail sa may barangay Matutinaw, lungsod sa Badyan. Straight to the point. Ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ni susi dayon sa maong hitabo og nihulagway nga isolated lang kining maong insidente. Matod pa mahigala og gipasalig sa kaluwasan sa canyoneering activity diha sa maong lugar. Straight to the point. Samtang sa laing bahin DPWH Secretary Vince Dizon nang lantaw nga sa dili pa ang Pasko doon na mapreso nga nalambigit sa korupsyon sa flood control projects. Straight to the point. Ayo unta mga sukintig paminaw para makakita hustisya ang mga Pilipino. Kay laliman ka may gala kwarta sa katawhang Pilipino, kwarta sa kaban sa katawhang Pilipino. Gikawat mahigala sa gisaliga nato nga mga leaders. O kini mga tao mahigala nga naas gobyerno. Straight to the point. Kanta nagpagtagad may gala wa gipagunahuna mga kagalaan ba alang sa isig ka tao, alang sa isig ka Pilipino, alang sa nasod. Ang ginahuna lang may gala ilang kaugalingon nga moburot ang kaugalingong bursa. Straight to the point. Kanta nagpagtagad lubutaga sab sa atong pamanuban may gala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya sa Pikas Bahin yan napudlain mga higala bida. Kanhi senador o karon Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile o kanhi Chief of Staff nga si Gigi Reyes o ang negosyante nga si Janet Lim Napoles Indeken. Sus Ginoo ko. Janet Lim Napoles kadtong na lambigit sa pork barrel scam giabsuelto sa 15 ka kasong graft may kalabutan sa Priority Development Assistance Fund scam kon PDAF. Straight to the point. Grabe ha, paltingin ngi gamay gala kitong Janet Lim Napoles klaro na magiging itong mga ebidensya.
absulto man mga sukitig paminaw. Straight to the point. Unsa kang pagkahitabua, no? Nagkana kung decision sa korte ato mga higalang respetaran, pero dili malikayan ang mga tao makapangutan na gyud ngano ka? Naagay palso mahigala ba kang prosecution o naunsang hitabuap? Ano man nga kadako atong kwartaha mga kaigalaan. Bida, ha? Wa man naka-iskapo man, nakalingkawas man. Straight to the point. Mo ni mga higalay tagantag pagtagad, no? O kining giingon ni Vince Dison nga dunay mapriso, mayo na nga development alas katawhan. Sao man ni og dunay mga kawatan sa atong gobyerno mahigala unya. Ang kini mga kawatan, ha? Pabiling gawas nun. Makaingon lang ta mahigalang balaod, murag kutob ra gyud intawon mga higala sa mga pobre. O doon na mga higalay makasa din ha, nga bisa ginagmay lang basta kay kontrapartido. O makasa, bisa ginagmay lang mga higala basta kay why ika-afford, ditso na yun. Pero ka na mga dagko mahigala mga buaya, di gyud madakpan. Muna nga mausab atong headline sa atong pagdawat o balita ni Store, patong usa ka adlaw. Doon na mahigalay nangawat og helmet. Maingon lang ka nga, nangawat og helmet, sikop. Nangawat og binilyon, congressman, nangawat og binilyon, nagbakasyon. Noon sa kanila mga sukid tig paminaw, ha? Nangawat og helmet, sikop. Nangawat og binilyon, nagbakasyon. Pagtagad lubutagas tuban-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ini guban pang mga iskutanan nga babati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko maaasahan mo mga balita'y detalyado